Ah. Buhi pa no? Nakuha na oy. Dihara na nimo nakuha na. Dire na gud. Wala man ba ganing kagod. Uy, daghana sa kuan day da. Uy, naa day lang bangag day diha. Pagbigo. Kana, dako na ba? Kapag gamgad. Dugay ka gamay-gamay na bay. Daghan man day haluan day diri di ay. Dagkuha na oy. Tay ko ano? Kaning Thai box. Dagkuha na oy. Gipahubsan na nimo ni. Gamsa naman niya mga bangag nga kagod. Tago din bangag ba? Dagko kay na ba? Wa man pang kurente kay may bangag ganing kuno sa pinto dapit. Oy, basta okay na kay na ba oh? Kay og kurentihan eh. Wa pasulik kurente dire. Maslima naman. Dagko kayo oh, higanting kuan guys, nakuha ni tatay sa kuan, basakan lang. Oh, buhi pa gyud guys oh, kisik-kisipan nakuha. Oh. Mga siguro mga pila ni ka kilo. Oh, kana isa ka buok lang, isa na no. Mga sobra kilo siguro na. Kilo ni. Ang isa king dako. Dako kaayo. Bida. Ibot lang daw diha. Nakuha na oy. Ulo pa lang daan mo oh. Dako gid ni nga kuan eh. Dako gid ni nga pantat. Aw, unsa man ni? Haluan eh. Haluan man din eh. Dako gyud kayo eh, murag kanang anakunda na ang ulo ba oh. Dako kayo. Pwede na ni. Kilo ba? Duha kung kilo din eh. Kanan. O gani, 2 kilo gyud na. Dagko kayo oh. Ano pala guys? Amo balik ka rin ako. Ano naman din ko na. Dito. Ang iro nimo da. Dako gini isa uy. Kami mo to nagsabot. Ito ang bukid. Amo nga rin na to. Purna na siya kaya na. Na. Dako kayo na oh. Ano na napalitin mo na? Pahubsanin mo na. Nahubas-hubas ang tubig dyan kaya wa man pasod ang niyag tubig. Ah, sambag yun mo kuha na ba no? Tinaniman. Tsambahan lagi siya. Dugay na siguro hapa-hapa ni mo anang banga ma. Yahang mga lungga diha. Kuha lagi po ninyo ay kung kurinti-kurintihan na diha wa mapasod kurinti gud. Ayan.
Ako nandun si kami. Sundot eh. Yung yung Hugas. ikaw, try ka isa. Sige mo nulo eh. Gamot. Sakto naman yun eh. Nabawal ko dito sa bunbun. Ayun, dito sa bunbun. Bakbakon. Ayun. Daghan siya na tuloy ko bot. Lagpo eh. Guys, okay, asawa na na. Karon kayo. Ulit ko na.
Sino? Ano na? Ingredients. Apa nih? Okay na guys, luto na gyud. Kanang ano ba? Ready to eat na. Ulan pa naman mukbang. Okay, kayo luto man. Munggo. Ano na rin? Di ko mo to, kaya sinusuri ka, way halwan. Kapag ikuha ni Lolong, naghahalwan